Bulahan ng Diyos ang tungkol sa kawanturan. Amen. Si Kristo ang anak sa buhing Diyos. Mianhi sa kalibutan aron sa pagtigom sa mga nagkatigulaan. Usa ang bisan usa nga magdala kanato sa kaniusahan. Nahisubay sa kabubuton sa Dios. Sa ingon niini ang pagkabahin-bahin dinhi sa kalibutan tungod sa kabukiran, kadagatan o sa gilayon, nahiusa pinaagi sa bag-ong mga kadalanan o sa lain pang matang sa transportasyon nga namugna. Busa nangamuyo kita karon sa Ginoo, ngayauntang panalanginan ang kanang nagbuhat niining maong motor o niining maong sakyanan, o nga panalingdan ang kanang bugamit niini. Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayami ka, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, toltoli ako sa hustong dalan. Ginoo, totoli ako sa hustong dalan. Nagbantay kanako ang Ginoo, walay nakulang kanako. Ipapahulay niya ako sa mga lunhang sibsibanan o gitultulan niya ako sa mga tubig nga matinaw. Tubag, toltoli ako sa hustong dalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Ginoo, kay nakuban ka man kanako, nanalipod kanako ang imong sungkod ug ang imong bunan. Ginoo, tuli ako sa hustong dalan. Giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo. Timaan sa pagdawat mo kanako ug gipuno mo ang akong kupa. Tubag, Ginoo, tuli ako sa hustong dalan. Ang imong kaayo ug ugma maguban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Katapusang tubag, Ginoo, totoli ako sa hustong dalan. Maghiusa kita karon sa pag-ampo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo kinsa mao ang atong dalan alang sa pagkabot sa atong walay katapusang Pinoy-anan. Sa matag pag-ampo moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami mo. Ginoong Hesukristo, ikaw nahimong usa uban kanamo ug nagtinguha nga mukuyo sama kanamo. Itugot nga kami sa kanunay magpabilin diha sa imong kiliran ug nga maglakaw nga malipayon subay sa dalan sa imong gugma. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoong Hesukristo, miadto ka sa nagkalain-laing lungsod aron isangyaw ang Ebanghelyo ug ayuhon ang masakiton agi sa among tagsa-tagsa kadalan ug uban sa imong kaluoy. Hatagi kami og igong kabasko diha sa among inadlaw-adlaw nga buluhaton. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoong Hesukristo, sa dihang ang imong mga tinun-an taliwala sa linaw sa Galilea, anaa ka kanunay aron sa pagluwas kanila sa mga katalagman. O bani kami kanunay sa among pagsagubang sa tanang unos na moabot sa among kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoong Hesukristo, mikuyog ka sa imong mga tinun-an dito sa dalan sa Imaus. Panalangini kami sa among paglawig ug dasiga ang among mga kasing-kasing pinaagi sa imong buhing pulong. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoong Hesukristo, sa imong pagsaka sa langit, imo kaming gitultulan sa matuod nga dalan. Ubani kami sa among pagpanaw dinhi sa kalibutan aron makaangkon kami og luna sa gingharian sa imong amahan. Magampo kita sa Ginoo.
Dungga kami Ginoo. Ginoong Hesukristo, imo kaming gitugyan sa imong inahan aron mamatimong iyang mga anak. Pinaagi sa iyang pagpangamuyo, ipalayo kami sa mga kadaot aron sa umaabot nga adlaw. Amo ikaw nga mahimamat ug uban kanimo magsadya kami hangtod sa kahangturan. Amen. Makagagahom nga mangan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa imong kinaadman. Imo kaming gitagaan ug gahom sa paghimo ug maayo ug mga maanindot nga mga butang. Nangamuyo kami nga ang tanang mogamit niining maong motor o niining maong mga sakyanan, mobiyahe nga malinawon, diha sa ilang pagbiyahe. Itugot nga sa kanunay ilang mabati nga si Kristo nagauban kanila, kinsa nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa balay. Hinunoan wasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manakalimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ayos sa nagdadro gyapon sa mulay katapusan. Abri ang kanang kuan. Singa. Ang Ginoo mugiyauntak sa inyong mga biyahe, aron mo panaw kamo diha sa kalinaw ug sa umaabot modangat sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ug manalangin kanato ang makagagahom nga Dios sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kapate. Locked it. Pwede na te? Lock your back. Kanang iyang kuan pa ha. Ayun na sila. Hey. Hey. Lagi apilan. Dito, kana kuan na gyud. Dugi dito likod, sa likod. Na. Okay na? Ako na diri pa? Okay na diri pa? Okay, isa. Okay na na. Okay, here. Ako simsilyo oy. 100.
Okay, that's it. So that was blessing of the motorbikes. We had 3 of them that were blessed, and I'll write a description later on.